Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Mangikala, niya ang naginapos nga sugilan. Higala, iksuon, kaaway. Gidana lang na makaganina si Papa Mikil dito sa ospital. Giati man na siya sa mga doktor. Gipapauli na lang ko ni Makunching di sa bago na tumbay. Pag-ilis, gisingot kag maayo. Tinuod yun ang isulti ni Bunglabyan ako. Ha? Nangayog pa sa ilos, Dennis. Unsa to? Vicky, siya may nagsunog sa bahay. Nagpasol siya sa iyang nabuhat. Mituo ang iyang luha. Ug mituo ka. Daan na kang nahibaw nga igsuon gihapon ang akong pag-ilan niya. Basig magpasol ka. May Sarge? Day Vicky, doon na mo'y bisita. Pasod na palihog, Goryo. Soon mo, ma'am, Julie. Ning. Vicky. Ning. Vicky. Intahon, pasaylo ako na niyo. Pasaylo sa bintahon si Dennis. Barog, Julie. Barog. Vicky. Wa kay saan ako, Jul. Ayaw pa ngay pasaylo kay wa kay saan ako. Labaw nang way saan ako si Dennis. Asawa man ko ni Erning apan kilimitan ako ang akong katungot. Kunisgutan na nato ang itapo. Bahin nila ni Erning ug ni Dennis. Busa ka ng tanan na arakid ni Erning. Pasaylo ako ning. Apan imo ang hikayon karon. May na makastulti magmaayo si Julie. Vicky. Vicky, nahibaw ka. May apil ko pagpasakit ni Erning. Nahibaw ka sab. Nga giapil ka na akong pasakit. Pasaylo ako ninyo nga dako ding sayop ang pagsimpatihan ako ni Dennis. Excuse me. Vicky? Wa ka lagi sa. Wa. Sige. Ning? Nagkasulti ni Miss Dong Dennis. Naibaw kung may kondisyon ng imong pasaylo sa kumbana. Pero Ning, may pauli si Dennis sa among bahay. Naghilak nga misulti na ako sa tanan. Naulipon siya sa yawa kay nabutaan sa maong diktador. Misaan siya. Andam niyang buhatan ng kutob siyang mahimo. Aron lang mabalik ang kanin ninyong pagtinagdanay. Nagpaso na si Dennis, Ning. Nagpaso na yung taon siya. Kipasaylo ko na siya, Julie. Kipasaylo ko na siya. Pero kinahanglan ipakita ko na niya nako kung tinuod bang iyang pagpasol sa mga sa nga iyang nabuhat. Dili nako kung dili. Ngadto sa katawhan ning nasud nahimo niyang mga biktima sa iyang kabangis. Ing na siya palihog nga dili pagyud uwahi ang tanan. Mabalik ka kadiyot sa kamot ti kaliwanag. Di kinahanglan takas sa mubo nga mga oras alang sa kalit kaayong itapo. Dili na ang emulanat ug tugang mga adlaw ang hayop. Ang demonyo. Patyon ko gud ikaw, Dennis. Vicky.
Vicky! Ngano? Ngano narangka ka man? Wa man. Nga naman. Vicky, Nga naman daig manarang ka. mula ka na si Julie, nangita siya nimo. Salamat, Vicky. Salamat. Lakaw na, Jul. Basin gipangita ka na ni Dennis. Sige na. Sige na, Julie. Ning, mahinangop kagid sa kausaban ni Dennis. Daghan kay salamat nimo, Ning. Misabot ang pagtahod ko nimo. O nimo sa Vicky. Adto na ko, ha? Hapit ko malimot. Ipangumusta ko ni Makunching o ni Pa Miguel. Sagdi lang, kay mo duaw niya si Dennis din eh. Sige, adto na ko. Inuklog man ko na may now Julie by Sarge. Hapit na lang siya muluhod aron pasayloon silang duha sa Dennis daw. Ngano gyud ka sa? Ang tanang hitabo sa kalibutan, wa man gyud pagbasol nga maguna. Mawahik yun ang tanang pagbasol. Bisan sa mga pelikula, o sa mga entablado, o sa mga TV, o sa mga radyo. Basi magbasol ka sa kaulahian, ha? Mga tumta sa ospital, Guryong. Oh, Sarge, maglabyalo. Vicky, So siya una anong naanak si Dennis sa ospital ning. Dili pa kumusod, iwaton ta ka. Basin importante ang tuyo ni Bong. Bong? Neng, di ka kong mahimutangan ni. Nangita ka kong pagi nga mabuwag kong kadiyot nila. Nahibaw yun ta nga medyo lutaw pa karon ang estado sa military sector kay transition period pa ako man mo biyang diktador. Mao nga gipahimuslan ni Dennis nga malusot ug matago ang iyang mga kontrabando. Bong? Oh, nga ko diyan. Ingon di anas Dennis. Unya, Neng. Oh, uno mo sasakyanan, Guryo. Oh, ba Sarge? Baka no, Bong. Dali na, Bong! Diyo na may lakaw, Ning. Vicky, sorry kayo. Importante lang yung kayo. Ayaw ka problema, kabalakan ako, Ning. Ayaw sab kabalaki si Pa Miguel, ubanan ko sila din, eh. Sige, palihog lang. Amping, ha? Sige, adon ko. Manangit ko nila ni Makunching with Pa Miguel. Ay, nako! Bye! Bye! Ingon ako may paliton. Ipamasin ako kining atlawang ikapagat ko si Dennis. Nakakita ko eskular. Bisudo si Vicky sa ospital. Dinila mo. Hayal itong tindahan ay telepono. Sige na lang. Lakaw na lang, Vicky. Nakatog si Miguel. Ako na lang sang sultihan unya nga may paliton ka pa. Mabalik ka man ka dayon. Oh, mabalik din ko, Makunching. Si Erning, mabalik ba dayon to din sa ospital? Wa ko ideya, ma. Sige, mama, ato na ko. Excuse me. Yes, Dong. Kinsay Vicky, ma'am? Kini siya. Nga naman. Ma'am Vicky, may nanawag ni mas telepono. Ay, baga. Basin si Erning o si Julie ba? Makunching. Human ako tubag sa telepono, ma. Mula sa lang ko sa akong lakaw, ha? Sige. Aran ako, ma.
Hello? Hello? Vicky? Kinsa ni? Si Dennis ni Vicky. Dennis? Colonel? Unsay ato nimo? Dito si Julie sa inyo, ha? Ako to gisuko, malihog ko sa kong asawang abangan ko niya, magkapangayog pa sa ilon nimo. Labi na gyud nga to ni Dong Erning. Wa pa mi magkakita si Julie. Kay pagkaibaon ako nga na ospital si Papa Miguel. Mga nakahukom ko nga muanha sa ospital. No hospital si Papa Miguel. Kining naa ba si Dong Erning? Wa. Ito pa'y gilakaw. Kung mao ka na. Kung mao ka na. Ang tinuod, may gamit lang kong telepono dere sa gawas. Pero ang tinuod, ni anak ko doon sa ospital. Kung mahimo nimo, kana kung mahimo man, tabangi ko, Vicky. Uban ko ngadto nila ni Papa Miguel ug Mama Kunchi. Kay maiko ko, mauaw ko nilang budool, nawa ko ikauban. Dili na problema, Dennis. Ha? Hain man ka kay sugaton talang ka. Aro ba nang kangato nila ni Makunching ug ni Papa Miguel? Oh, sige, Vic. Dagan kayong salamat. O, aton ka sa kong sakinan sa gawas sa ospital. Sige, bye. Mituyog ang hikayon. Oo. Iyan na siya. Gawas na sa ospital. Kang siksiya kita ng babayana. Human ko patay ni mo karong demonyo. Kung malibre, muangyo ko sa partido nga magpalik ko sa kalihukan. May kay Sierra ding usa. Dili ka agad pasaylo kung hayop. Kamatayon ray imong pasaylo. Sorry gid kayo ha. Naiko kay ko. Pero salamat nga timing sab nga niya kadiay. Demonyo ka, Dennis! Mamatay ka! Kalma lang, kalma lang. Kalma lang. Ihinay ninyo sa pasakay sa auto. Ayaw niyo kay pasakiti ha. Ayaw. Isakay siya sa auto. Kanang mura lang og wak siya maunsa. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.